Mga bay, kumusta man mo ako i-share sa inyo ang kabuang karon ha. Kay oras diri sa kagabion, ah kuan na 5 minutos na para alas 7. So mao gini ang oras nga ating paulay na mo karon ganiha mga alas 6:40, mga alas 6:35 na sige sila paniagit sa silong sig panawag sa amungan. Nya ganiha kapoy man ko karong adlaw kay bitin panghinis na ko dito sa gawas dayon pag magpaniud to nagluto pag piung to mapaniud to nagkuan na piyong-piyong ko gamay din sa kuan sa dito bodega karon do na may nanuktok do na nanuktok ng sinsilyo gigamit sa ning kuan ang kaning pultahan nga unsa ni pultahan nga sa amin mo to nga nitindog ko kinsa barong nanuktok oy sus kay ang himuan man day og piso nangabot. So mao to din naghakot na po bag na tawid ako igagog gihakot na po bag ko man himo na ko og tuba ni tatay ipaabot man ako nga mag alas 5 kay aya ko maghimo sa aya tuba ni tatay aron apil na pud pangabrihan ako ang mga suga tanan aya anta ko musaka mo pahulay di inya kay naabot man di karon di mana na buhat og tubaw mana naghakot ang mga bag di dito balik na pugod to sa budigan piyong ko gisarado na ko ang putahan dito sa budigan piyong na sab ko Jesus kaya after 5 minutes sina nga nanoktok na mapud ang sunoy kay mag-exercise siya nya to man dito ang mga gadgets sa pag-exercisean ako na pong giaswat butang na pud nako di sa sala iya mga exercisean nga duha ka ako klase nya magkahuman isakan ako din sa taas kay pahulay na ba di ana pagsakan ako din niya gapindot dut pa ko gamay ana tan-aw mga bali-balita siguro then after 20 minutes piyong-piyong na unta ko di na namodyong na sila kay kuan di ay gigutom di gikan sa laag uli diri balay gigutom wa siguro kakaon dito sa ilang gikumbirahan siguro mo to nga oras ti bahulay sa katabang piting pamudyong nila isturbo ni abrihan antas kong igagaw abrihan antas kong igagaw ni ang ginatan ayaw bagabri sagdi sila diha sa pamudyong oras din pahuway si pamudyong kung ganaan ingan din ako igagaw unya te umangan ni na buna din ni basta sagdi sila sagdi lang sagdi ayo kigabri ang putahan na to isirad ano na ang putahan na isirad ano na ang putahan di hala mo to ni Saka diri ang piso ni Saka yeah tuktok siya tuk lingog-lingog lang gud mi dai lingog-lingog tago sa ilaw sa hapol na pagkahuman tago ilaw sa hapol pagkahumag tago wa may naminaw siyang tuktok abrihan yang pultahan kay wa man ni kandado niya mo kuan diri pultahan di abrihan ni gituklod niya ang pultahan pagtuklod piyong-piyong na dayon ko piyong-piyong anak ko luya kunuhay luya kunuhay ang tingog kunuhay nakatuog na ba kay oras gud timpahuway no na ngay aga na anak ko may gusto nimo ana luya kunuhay dinday buday luluya ko na ug kanang kuan tingog dayon kanang piyong-piyong ko na ang mata ba murag nasilawan bitaw sa suga pero siga bitaw kay kumatay kay pa kuntog oras sa palagi sting paulay dayon kaning telepono ako ni gikuha kay naa naman may telepono naa naman mo gana naman ang telepono kay naa naman internet pero wala pa may pa connect di ako siyang giana wala sila katawag yung giana kay oras lagi timpawlay ingani man ko dinhi sa oras tipahulay bitay gini telepono gyud tagtangong gini nako yun haya mo da si ano dito balik sa ina to asan kaman nala piyong di ko na sa may gusto nimo ana piyong kunoy ba Niingon akong alaga. Seriously? Wala mo kadungog sumtawag. Sa pa kadungog na tawag man mi ana ko piyong ko basta kay akong naong dito. Drama kay ba? Piting drama ang dagway bitaw nako na. Anak ko ba piyong yung maay taman-taman. As kabuang.
Pagkahuman magpaluto kay gutom sa ilang dumi dayon hala pag naog sa among alaga basta kay utong-utong may katawan duhang runa itang gilabay-labay ko niya ulan to kay namatay-matay na sa kinatawa sa kong naong. Namatay-matay nagkatawa runa sa kong dagway da piting piyong ginako na sa atubangan sa kong alaga laki piting piyong ginako katusa kay matay-matay na kinatawa ana yung ibang hawiran iyan ang ibang labay sa ako hasta sakita tiya kuto-kuto na kong kinatawa ni wa bitaw tingog ang katawa ba nahangak kadungkan sa among ano man nga tawa man ni sila sila ni kinabuhi sa ako iyang ingnon nga di matuog kay kara po siya no nganong wala mo ko niya ina nga di matuog nga oras na matipahulay sige ako ingnon niya si abi ang putana dagko ay naslambaba diya na ilaw tungod sa among kwarto saan pagkato pahuway sa katabang mo to dagko kay managi istorya si dagko ibaba mo to hala pag naog na ko bay piyong jud ko bay piyong jud ko anan to gitawa ko sa kung amo nga bay piyong namugot jud naong gyud mugot jud naong gyud makita gyud ako sila ba oras ti pahuway ba kay pila ka oras duty no kang ganihang buntag taman karong hapon pila ka oras 12 13 ka oras bang duty nya karon oras din paway usara ka oras pangayoon mo to di pa ya na mugot dagway gyud piyong gyapon murag katulgon then ana unta ti ang giingon na ano da ana yang giingon niya daw wala ka dungog ang ina saan pa ka dungog natuhog mangko ang ina natuhog mangko pero wa biya ano piyong gitaman-taman kauman ni order siya gatas mapainit siya og gatas dayon kang usa kay makaroni butangan og mozzarella basta wa naman nawa ni akong piyong kauman nakaluto na ko ni saka na ko diri ingon man ang mga ani nga ingna ang nagpaluto anak nga dili niya na kanon kay nag-order gihapak na kong ulo gianan ako then nakasabot nito sila nga pistulang guba mga kwan muka or mo mga katabang nya di dayon yung kaunon nga oras din pa way ana mo na to ibut pasabot hapak ko ng ulo ano anak ko sila nga tubangan kauman akong gipangutana akong alaga mugot ikog naong mugot ikog dagway ni anak ko alaga ngano man nga kanang guol man kay kag mugot may kag naong guol man kay ka ayaw ko balaka ko anang kaunon ko ingon lang gud mo nanay nga basta hindi ka mukaon kay ga order mo to ay balaka kay ako nang kaunon ni anak ko alaga mora to ang drama karong gabi yun sa mukha ni kinabuhi sa dubuloy oy oras ting paway hala surpo gyapon ako yang inon kay asa tungkuan diri kontrata kuan ni madam naaraban ako ang kontrata naaraba diri nako di ang kontrata akong giawiran tanawa ang dipilapan nga kuan pilapan nga sweldo unsa ni basic monthly salary $400 no dollars work hours the household service worker shall be provided with continuous rest of at least 8 hours per day rest day at least one rest day per week free transportation to the site of employment and back to the point of origin upon expiration of contract or when contract of employment is terminated through no fault of the helper and or due to force majeure. In case of contract renewal, free round-trip economy class ticket shall be provided by the employer. The employer shall furnish the house helper free of charge, separate, suitable and sanitary living quarters, as well as adequate food or food allowance. Free medical and dental services for the household service worker
including facilities and medicine, vacation leave with full pay of not less than 30 calendar days for every year of service to be appealed upon completion of the contract. The employer shall provide a helper with personal life, accident, medical, and repatriation insurance with a reputable insurance company in the host country. In the event of death of the helper during the term of this contract, si Pakuto, hindi na natin nabasahan ko. Patay na lang. Muna to. Nataas mo tayo nila yung mga kasulatan din eh. Ito mga ba yun? Pag magkuantaan eh, hindi ta mag-isog-isog usahay sa ibangan sa mga ano. Eh, usahay, malimot naman ni sila no. Dili tataw. Usahay, tanaw nila nga. Gabi kakubihan sa akong mga katabang, banatan tanig sugo. Ano usahay mo, kung puta mo, react puta sila. Hindi puta palabi o palabis itong kakugihan. Hindi puta palabis atong sani nga. Tanaw nila. Kanira akong igagawa yung istoryahan ng mga istorya nga wala diri wala dito no bahin sa pagpanarbaho, pero nganin ako dili man siya magkaistorya yung mga di kay ako man gyud siyang tubagon og di na gyud maayo yang ipang istorya di man sa yung mga nga kanunay no, siguro once a month lang siguro na masubraan na bitaw na daghan na kay gitigom nila mga kasalanan nila sa dinhi namo na di man ko dayon basta-basta anak buhat siya ano mga kuan nila na nasubraan na ba di, ako pa nang pasagdan kaya pa nga painuban pero say masubraan na no do kinahanglan na gyud istorya ang inyong bayot no di pwede na kung magpaapi-api kita di no di mo kuan gini sila gara nila maayo so pakita po nato usahay nga kuan ba nga makarealize pud sila nga dili bitaw maayo ilang panghimo so kaning mga ani bitaw nga mga panghitabo no gani mong maka-discourage kayo nga imbis na ganahan pa kanila mawalaan kagana na ba di ka tagag chance nga wala yun sa nang urasa karon alas 7 nya matuog pa tayo na alanganin na kayo di matuog ta karon taod-taod manawag na pod unya pagkahuman unsa natang urasa ni makatuog balik launa alas 2 sa buntag niya kadlaw niya sayo pang mata hasti lang kinabuhi sige lang kira na as nilang drama sa kinabuhi taong sugilanon suliran handumanan ay basta titing katawagin ako ganyan hantos kusina matay-matay ka na ta sakitas kuto-kuto eh paita ni madrama-drama ta sa tubangan sa amo bitaw sa muka at sa mora to daghang salamat. Asa naman to be magkuanta magbumburadyo tagama kinamo ko yung mga nakudakan din asa buradyo tagama ayahan ako tapuson ng ato ang sugilan so ay lang mo diha ka kuan na sa kuan sa ka basta may ani gining kinabuhi hello hello kay Virginia Urbano kay Brendan and Lovely ay nakuha naman dagay ni nako na unsa ni na buyagyag naman dagay ni nako bye asa pa man humana naman din ni nako kuan di ay kanang saingan ani humana naman ni nako sibya yara diri sa pikas camera hello bye Ashley Caballero Sultan unsa ni dahil salamat bay ilo usab kanimo bay tayak tak ka parag sa Carlin super salamat kay exert night sa Salitnap Utilag pasti ra mga ngalan ninyo bay no hi Inday kabka paki-shout out po ako sa girlfriend ko nasa Dubai na si Eloisa Unilongo salamat po walang sapayan busngi man butaan yung pangalan nimo bay mabaliktad man ang muso ko sa pangalan mo bay relativo anami hello kanimo bay hello ug gikan ka sa Tanggob hello sa tanan din sa Tanggob City hi bay Marilyn de la Piña Obial Inday lingaw gyud ko sa imo permi labi na kung magkaon kagutumon ko magtan-aw ingat kayo dyan salamat bay
kayo din dyan, mag-ingat. Bay, Piolin, Michezo, Carol, hello sab nimo bay no. Hello, nimo. Hello ka nimo sa imong tibok pamilya. Bay, sani, Jahopi ba ni? Jahop. Hamarulin, Pinuliad. Patay, baliktad ng mga pangalan. Bay, Janet Ram, Liz Jik, Daag, hasta malasa ginako karon puro bosngi pangalan ninyo, puro bali. Bay, Disil, si, Mantikilya, Turay, yung taraw, naray, wala bariyang ngalan, no? Sila mga trip-trip ninyo, mga pitmalo, mga ludi, no? Bali-baligawon din ninyo, no? Maria, Dimna, Baliber, hello ni mo bay? Kay Priscilla Ampere, Dioda, hello bay? Crisilda Basadri Sarino, bay, Mary Eden Poraso, bay, great ko sa akong mga anak bay na si Yuhan o Gwali John Puraso nga akong kapikas sa kinabuhi na si Winnie Puraso, thanks bay, God bless you, welcome bay, God bless you. Yumos bay, Hilary Bihok, hello sa kanimo bay o kanimo bay, Nori si Lorio Katan, hello bay, dahil salamat bay Nori, wala jud ka maka-absent mo sa tuang comment box, super salamat kay bay no. Hello sa kanimo bay, Mes Tikatilok, kay Jamela Di Torres, hello nimo bay. Unsa ni kay Miliana Lili, kay unsa ni kay Mia Espina, kay Jumer Dakayana Grande, Aiza Marconza, Ani Lara Intia Pata, kay Cherry Jimenez Padayag, ang yung tanan. So sa wala na ko na sibya sa ato ang tulumanon dinhi sa Indikabkab no. So pasayloan lang taong ang buta. Dinhi lamang kukutob o maghinay-hinay na lang siguro ko reply ninyo minsan tang napaabot ko sa oras o sa budyong nila dinhi kay nakapahula rin tao may duha ka adlaw budyong nila kay wa man sila nila giduha ka adlaw unya kay natungnan yun nga unsa ni natungnan yun nga naabot sila no ani mami aging adlaw siyo pahumot aning balay sig pahumot kay basin mo abot nya karon karong adlaw wa nakapahumot ay naabot hastilan kinabuhi malasa yun kay kaya karon mapahulay na hastilan sige na po mo pero okay rin kaya ano na tanan mo na gining kinabuhi sa FW giduwa na gitay mahimo ani so mo ni tama na itayaw-yaw ani sa mga dingding yan salamat ni tanan bye.